sa bagong tugon or New Testament. Sa pagpadayo na ito mga pinalanggang kadasig, magampo una kita alang sa panalangin sa atong Ginoo. Ulang itong amahan, maayong adlaw o Ginoong Dios, salamat ni Ginoo ninlay na pong adlaw ngay imong gihatag kanamo. Nining adlaw Miyerkules Ginoo, September 18, 2024. Salamat Ginoo sa kanunay grasya ug panalangin nga imong gibubo kanamo matag usa sa imong gugma nga walay kondisyon, walay katapusan. Salamat kaayo man. Nining laing adlaw Ginoo sa pagtuki sa imong pulong sa basahon sa bagong tugon o New Testament. Lamdagi akong unang-una kasing-kasing nga ang imong kabubuton nga mogawas sa akong baba pinagi sa imong pulong o langit no namong amahan. Lamdagi, hikapa ang matag kasing-kasing sa akong mga pinalanggang kadasig ng mga kaigsunan aron makaila pa sila pag-ayo anha kanimo Ginoo. Pinagi nining instrumento tulumanon pagkaon sa kalag. Gihalad na ako ni tanan nga na kanimo umahanog sa bugto mo anak nga si Jesucristo ang maluluwas. Amen. Maayong adlaw sa makausap pinalanggang kadasig. As pagpadayo ni nga itong tulumanon, pagkaon sa kalag, punto por punto pulong sa Diyos tining adlaw Miyerkules. Pizza 18 sa bulan sa Septembre 2024. Sa pagpadayo na to, ikasubo na ko nga ikasimpatiya sa among kadugo o kadugo sa side sa Maglipak sa mga apido ni Morganda sa pagpanaw ni Agaw Nunoy ang Morganda diya sa Pagadian. Gikan sa akong ginikanan, kasubo namo sa iyahang habilin nga pamilya. Diin kita mga pinalanggang kadasig, anha man kita padulong sa saktong panahon. Mo nga bintaha, pagampingan na to ang atong lawas pag-ayo. Kaya aron sa ingon niya na maabot man gani nga bawian nata sa itong kinabuhi atong ikahatag nga nasa Ginoo ang maayong panlawas nga kalag kamoy mga tubang nga na sa itong Ginoo. So alang sa pamilya diha mga anak magmalig-on kita nga buhi pataning kalibutan. So, padayon ta, pinalanggang kadasig ang atong pagabasahon karon o sa New Testament, sa bagong tugon, sa basahon sa usa ka bahin sa Gospel reading, mao basahon sa Mateo. Ang kinabuhi ni Mateo, nagsaysay sa kinabuhi ni Jesucristo, may tungod sa iyahang panaw, ministro sa pagtudlo sa katawhan, sa mga 12 ka apostoles, lakip ang iyahang pagkalbaryo diha padulong sa pagpasan sa kasakit sa paghukom sa kamatayon sa krus. Di na ta magdugay ang maong basahon mga pinalanggang kadasig mao sa Mateo kapitulo 12 versikulo 36 nga nagaingon, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom ang mga tao magahatag unyag husay bahin sa matagpulong nga walay pulos nga ilang ginalito. So, klaro mga pinalanggang kadasig nga sa panahon sa paghukom o sa adlaw sa hukom, mauning adlaw sa hukom sa atong kamatayon. Mupanaw na ganit tining kalibutan na hukman kita. Unsa nga klaseng paghukom? Paghukom sa matagpulong o matagpulong nga nigawas sa atong baba nga atong ginalito. So, klaro kay ang layso na to. Paghukom sa matagpulong nga nigawas sa atong baba, mangilad man o maayo. Mo ni pinalanggang kadasig unsa ina sa atong kasing-kasing mogawas ra gini sa atong baba. Muni pinakabisik nga kinaiya sa tao. Ang attitude lisod kaayo kontraon. Kay mismo gani sa pagpakabuhi nato sa pagrelasyon sa Ginoo ang atong kaugalingon kana. Ug giunsa nato pagdisiplina ang atong kaugalingon ug unsa nato pag-ila ang atong Ginoo nga manunubos.
Mao nang pinalanggan kadasig kini basahon ni Mateo karon kapitulo 12 bersikulo 36. Sultihan ko kamo sa adlaw sa hukom ang mga tawo maghatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga ilang ginlito. Mao ngini pinalanggan kadasig ug nanata sa Kristohanon nga kinabuhi. Magkirpul nata sa tumbaba gumikan kay ang Holy Spirit mao na may mugayad nato. Sa gibasa pa nato kagahapon sa basahon sa Old Testament sa Exodo, mas bulahan pa ang tawo nga mosulubon kaysa tawo nga puro lang kalipay. Kay pinaagi ni ana ang kasing-kasing na lipay kung ang tawo mosulubon. Mao nang di ta mabalaka kung kita Kristiyanos nga matinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Kapit lang pinalanggang kadasig. Mao bitay gingon sa lawiton pa sa atong simbahanong Romano Katoliko, dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalang pagagian mo, bugat ang krus nga pas-anon mo, ug kamatayon na ang gahulat kanimo. Inana pinalanggang kadasig. Magsubay gitag minatarong, naagid ta sa kalisod permente. Mao nang di lang ta mawadag paglaom. Mao na hagit sa kung mga kadasig diya karon nga natas kalisdanan, ayaw pagwag paglaom. Gunitan ta sa tuong kamot sa atong Ginoo nga manuluwas. Mao na iyang panaad sa karaang testament or Old Testament. Ako na inyong i-share unya unsa na nga verse. Kay naa sa kong copy, i-review na ko na. I-review na nato na sa matag vlog na to. Nga wa ta pasagday. Wa ko masayop na sa basahon ni Isaias. Muna timan-an na to. Nga kining adlaw karon ning Mateo 12 kapitulo 12 bersikulo 36 sa panahon pagahukman ta. Tanahon gid sa Ginoo unsay ligawa sa tumbaba. Every word matagpulong. Mao nang timan-an nato pinalanggan kadasig. Kung ikaw Kristiyanos nga karon, bless kay ka. Nakaibalo ka sa pulong sa Ginoo. Mao nang ayaw na ikaulaw. Be proud nga giluwas ta sa atong Ginoong Hesukristo. Through the love of Heavenly Father. Mao nang hinaot ta pinalanggan kadasig every day nga atong pagkabuhi ning kalibutan na usbo na to ang atong panatasan ug pagkatao. Ug ato kining tapuson sa pagampo kining atong gibasa karon Mateo 12 bersikulo 36, balikon ko, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom ang mga tawo magahatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga ilang ginalito. O lang itong Amahan, salamat kay Ginoo sa imong gugma, panalangin o grasya nga walay katapusan. Ikaw ang nagahukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Niini nga adlaw Ginoo akong iampo ang akong mga kaigsunan nga naa sa kangit-ngit. Ikapay lang mga kasing-kasing nga mobalik nganhi sa kahayag. Pinagi sa pagpuyo ug pagkamatarong, pagkamahadlokon ug lakip sa mga giya nga mo'y naghatag kanamo kining balaang kasulatan. Mabag-ong tugon or karaang tugon.